ihahandog ng Hello guys, good afternoon and welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. Again with me is Rosalie Mayora Morga, nga hampoong kaayo. Og pasagdira ko ron kay Willie Garte nga tong look-alike. Look-alike Jericho. So tingnan nyo, apat na yung mata ko. Hayaan mo na lang ako sama sa inyong paghahaya sa akin. Grabing maudan eh. Grabing maudan ng daring kapita. Lami mong lugar. Ganahan ko sa lugar na. So man yung mga kauban ron guys. With Aisa Borat. With Aisa, Dwight, si Porame, tara dito koan, og si Terry, with John Mark, and Lexi. Yes. Ladies and gentlemen, let us all welcome Miss Putlongka Mayura. Ting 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 ting. Anong masasabi mo, Mayura, sa ating lugar ngayon? So very nice naman guys. At saka La, sigit. La. Lagi. dahil baru ba dito? Lego na ko. Og karon si Mayura hampuong kaayo. Kuya. Hala mo tayo urok naman ko dani. Ting ting. Di ko diya. Ladies and gentlemen, Mayura, love peace. Oh, di ba? Na love. Ilam, lagoy. Ilam, pe. Lipol na. Lam ay. Now I'm good. Nga naman yung mag-ujog-ujog man. Korea. Ali kuya. Di ko. Pakat lagi. Po ko ilisan. Dare. Parat ilang dagat? Ato sa bangman. Ala. Sige be. Ay! Sana all. Lihiro mo langoy. Og day duha ka hampuong. Hi hampuong. Boringable is here. Yeah. So how can we swim? Super kahadlok man mo. Kaan? Ya basi bahugma ha. Mahadlok man ko jag mahugma. Oh my God. Oh. Amen. Uy, sino po yun? Bakit ko makaduhi? Huy nanay. Mura mag mahadlok ko mo tunob. Murag mahugma lagi. Dari kos dapli ning ha. Ben kuya oy. Mura magmuujog ani ko anaho. Ala. Ala, muna ka daliya. Di. Ay sa taro niya nang naon. Ya, di ba grabe puwahan ni ga? Ako ra ko do lang. Kuya la. Init man gud ni. Ay. Laom. Buhay be bahalag si Zara. Hi guys. Kurog mo pagay pag naog. Oh! Pina. 1, 2, 3. Wow! Nagubo man dyan. Be, anak ni Franceng og ni... Oy, di man maklaro. Ano nga na ito yung papaya? Sibling. No, selbing. Sana all.
Sana all. Ha? Sana all. Sexy. Di mo ko, ang problema kay ako di waterproof. Ako may di waterproof. Satu pa ka na si Ja, mahugoso-goso si Ja. Hugos-hugos, goso-goso. Kami naik ko na extension sila dari ba? Di taas. Lihat. Cuma si Paan din ko na. Gabis Mayora oh, candidate number 1. Og ani ang atong contender number 2. Ondo. May pinabika ka pa. Kaya ito ya. Wa pa i-transfer pa sa Di pa din na makuan. I-transfer pa sa. Buong na. Di mo din makita diha. Ay Mayor, ay sexy as Mayor. Ay mura mag Rosana Roses. Games. Yeah. Batang gwapo di ah. Cute. Kuya, batang gwapo. Ang cute. Oh, sumanong gikutasan. Uy, nasuko na ta kay mga tutagi mo sa may drink mo. Luy la magbata kay nga jo. Ang gano man na yor, namakot pa yung na yor. Lain na pod. Jarok man yor. Maninoy.